Dali natin. Kami mga helper, bansay kami mga ukay. Saman, di ka pa ukay? Di ka pa ukay? Gago inyo! Sa taon ni Hilper na ko eh. Nga nang taong kating, oy, daganihan ako ng itan muting. Atay, buwan nga ko, napuling ko kol. Sa kung saan ako pangita, di gina ko makitaan. Uwang, asam day, di ka napuling day. Sa mata. Pangita ang mayo, di hanarnas mong mata sa taong ko. Kung saan ako tanaw sa amin, di gina makitaan. Naun sa pangita, di hanarnas mong mata. Unsam din napuling ni mo day, ang ilong ang mata. Ang mata. Tanawa. Di, tanawa be. Pangita na to. Ano? Awa. Wala gyud. Wala ko sa... Ano? Sa mata mo ka napuling niya, wala man sa mata. Wala man sa mong mata. Pangita ako na sa pikas mata, basig na diha. Ay, posible yan, sag nasa pikas mata. O sa tuon mo, balhin. Naragin, na ako napuling na rin. Laan sige mabutang na rin pikas. Luya sa kong helper, napuling ginoon bata. Pinaling ko, natangtang na yun, Kol. Natangtang na, puling na, Kol. Tangtang na? Tangtang na eh. Ginsa na pagtangtang? Tugay ko na ni magtubig. Gamulan ako tubig akong kuhan mo. Gana ako na mo. May noon kay Tangtang, grabe mayo na. Grabe sa gadak ko, Kol, eh. Haman. Ngayon na. Ay. Kabuang klaro ni. Dayara. Klaro ni bata. Hello. Hello, sounds. Hi, ako din si JC Rubio, ang batang Bisaya. Ano rin? Ako din si Jeril Rubio, ang anak sa Batang Bisaya. Tara! Ako na si Usting, ang helper sa Batang Bisaya. Angay! Bugo ka! Daghang salamat sa mga supporter. Gawa din. Usting lang. Buti ka pun, nagauwan. Ano ba ano? Grabe bike ride. So, kaya ligon na, baka ako na, wait.